Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Aduna gihapoy Pasko alang sa mga Taclobanon bisan pa sa pag-igo sa bagyong Yolanda sa syudad. Nagsugod na ang Pasko Fiesta sa Davao City. Sa Kabisayan, natala ang labing dako nga pag-us-o sa public satisfaction rating sa Aquino Administration. O gihimo karon sa Zamboanga City ang summit pagpahiuli sa turismo sa rehiyon. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gibutyag sa Department of Health Central Visayas nga naguba ang 52 ka health facilities sa Northern Cebu tungod sa Yolanda. Sa Sunstar Super Balita, nakuhaan sa CCTV cameras ang giingong kawat sa relief goods sa Cebu Capital. Ug sa Cebu Daily News, gibutyag ni Abuyog Leyte Mayor Bebo Traya nga dili makasalmot ang tribo Buyogan sa sinulog sunod bulan tungod sa bagyong Yolanda. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, midangop ang Indian Embassy ngadto kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte aron magpatabang sa Indian national nga nakidnap. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, patay ang usa ka lalaki human siya gipusil sa Zamboanga City. Ug sa Mindanao Daily Davao, gipasidunggan sa Civil Service Commission ang PhilHealth Digos City tungod sa maayong performance. Mihimo ang mga sundalo og healing session uban sa mga sakop sa Moro National Liberation Front Miswari Group isip kabahin sa pagsaulog sa Mindanao Week of Peace sa Lamitan City, Basilan. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Menjo, gipasugdahan ang dialogue o healing session sa 104th Infantry Brigade sa Army o sa mga partners niini dito sa Parang Basak, Lamitan City, Basilan Province, karong Bago. Diapilan kini sa mga dependents sa mga sakop sa MNLF Miswari Group. Tuyo sa healing session nga masabtan sa mga dependents ang katuyuan o tinuray nga nahitabo sa Zamboanga City. Matod pa ni 104th Infantry Brigade Commander Colonel Carlito Galvez, kinahanglan nga masayran sa MNLF dependents ang mga programa sa gamahanan. Atol sa healing session, gipasabot sa din sa organizers ang mga pagbaton sa kalinaw, dili lamang katungdanan sa kagamanan, lakip na sa tanang Pilipino. Yapod-apod usab atol sa mga dialogue o healing session ang pagkaon o cash assistance ngadto sa mga MNLF dependents. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Kung bot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon, ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.